Oh. Hi guys, welcome sa tuang programa karon. Ano yan? Usap kita sa tuang programa karon nga ang drama sa Kinabuhi. Hi guys, welcome sa tuang programa karon. Ano yan? Usap kita sa tuang programa karon nga ang drama sa Kinabuhi. So, unay sulat diri ang ipadala sa tuang suking tigpaminaw o kini nagapangalan o saan di sila ka magtiayon kung nagpadala dig sulat nagpangalan sa Semang o si Semung. Dear Kuya Dodong, may adlaw diha kanimo palihog sa pagdrama sa amoang sulat sa Kinabuhi, kaagi sa Kinabuhi, lalis sa Kinabuhi, kaaway sa Kinabuhi, panimuyo nga kasamok sa panimalay, tungod kay wala nagsinabtanay. Kuya Dodong, palihog drama. Ato nang sugdan sa pagdrama. Semang? Semang? Oh, unsa man Semang? Semang, naabay ngay meeting si Junjun ug mas eskwelahan. Kanang tambungi unya to. Ay naunsang si mga kapalong mamasayro pataw mausa na lang atong panginabuhian kung di ko mamasayro. Semong, kapalo na baya ka nga magbantay po ko sa tindahan na to. Nya, kinsa may patambungon nimo anak? Alangan og ako. Unsa may akong irimit nga kanimo? Semong, tambungi lang sagod kay isa ra man na kaadlaw para ra man na sa imong mga anak. Di ka maluoy sa imong anak dito. Siya ray walay ginikanan nga ni tambong. Ay, nasabot na ang maestra si Mang oy. Kabalong nagkalisod ta. Nahala si Mang. Ulakaw na ko kay basing daghan nagpasahiro man na sa kanto. Sayang pud ba udto na. Si Mang pag-amping ba ya? Panirado na lang ko karon sa tindahan para matambungan ako ang meeting ni Junjun sa isang eskwelahan. Okay si Mang. Pag-amping ko dito Kinahanglan papuloy na ako. Nakaluto na ka. Kay di ba lalim mamasayro. Gutom na kayo. Bantay lang kasi Mang ha. Ug sa dihang niulik na si Semung gikan na masayro. Semang? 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 Semung, nganong gabiin naman kayo ka? Ay nagpangutan na si Mang kay masahiro man ko. Hindi Semung ba? Nganong gabiin na ka nga wala na may pasahiro ang gabi Ay si Mang, kaplatan ko. Layo pa isbol kita na ng kaplatan sa buong motor. Sige Semung. Semung, matulog namin ni Junjun. Pagkaon na niya dito, nasa lamisa ang pagkaon. Gitabunan ako sa itong ako nga planggana Semung. Hala Semung, kaon sa ako. Handa man akong banigyag habol ug unlan. Sige Semung. Semung? Semung? Asa mong pagkaon diri nga may pagkaon diri lagi? Naman sa lamisa Semung. Gitabunan na kukuan. Tanggana. Allah, tanawa ko nung naaba diri. Naabay pagkaon diri nga waman. Semung, asa kayang pagkaon? Allah Semung, gikaon guro sa iring. Mao na'y nakadaot di mo si Mang. Danghag kay kakabalo na ka na itong iring sungkaban. Yung sa may kalon ako rong butong kay ko. Ha? Panglapay yung nilong mga kaldero.
Padangag kaayo ka. Ang kaising mo, ayaw kong pasakitis mo. Ingnan ka nga. Kapalo ka na itong iring nga. Kapang kayo na, gutom na ba kayo kung say kanon ako ron. Kasi iluan na gugusin mo sa sunod. Dili na lagi mo sa pagluto na lang kung dali-dali para natin makaon. Dali na! Gutom na kayo ko. Na ako sa gawas. Tawag-gawin ako kung luto na na kay baon ko. Sige Semung, dali lang, dali kain eh, makakaon lagi karon. Yang napaig ang akong giluto, Kuya Dodo. Semang! Semang! Bukad na kay kaon ako, gutom na tayo. Lukaya ba na? Semung, pasiluan na po ko Semung. Oh, doon sa kasi Semang. Semung, napagod ang kanon Semung. Pait kayo, murag dili makaon. Ikaw ba? Lagot tayo ko niyo ba? Ade, di ko gusto makakita na yung panagpay. Layas! Layas! Hantod ka no sa akin, nagbalik dire. Kung gusto makakita sa imong panagway dire Semang. Semung, igot pag-ingana Semung. Dili. Layas. Dili na ko gusto magbuwag na ta. Di ko na ginahanglan ng asawang danghap. Tanga. Way pakialam, way palungan kinabuhi na to na. Dala na yung anak. Di ko gusto ng mga taong mga danghap. Semung, nauna kasado pa yata. 20 anyos na ito ang panag-igong. Ako na po ang atong anak niya. Maging ani ka. Dili. Basta mauna na akong sa mga anak. Dayas! Dala na tanay ko na gamit ng mga bata diya. Hindi kayo mo lakaw karon. Sunugon mo dito ng gamit ninyo. Kaalan na mo 30 minutos pag wakay mo kalakaw. Sa iluan na lang ko. Semung, ayaw pag-ingana Semung. Ay ko kilaki-laki kaya di ko madala yung kilaki mo. Hindi ko madala ng drama-drama na mo. Dali diya. Hindi ka mo lang karon. Sa iluan na lang yung ko. So, mautong kaagi rin sa kinabuhi ni Semang. Matod pa niya din Kuya Dodo nga nagbulag yun mi sa kuang bana nga si Semung kay tungod sa yung batasan nga. Wa po ko kaantos. Dili yun ta ko gusto magbulag kay aduna mi anak. Yan saon na nimo na nga iya man kong gipalayas gyud di na siya gusto makakita pa nako kay magpabilin pud ko dito ako po'y looy ug akong anak pangsunugon da among gamit unsa may akong angay buhaton ani Kuya Dodo makigbalik ko niya o makikistorya o unsa dili na lang naglibog ko napalihog ko sa nagtan-aw ani imong programa karon kung unsay sulti nila ma-comment ani nga kaagi. Napalihog lang ipa-comment dira sa komentaryo nato sa ubos. Daghang salamat Kuya Dodong sa imong programa. Suwat magtatampo timang. Kung oras no mo padayon pa niya itong programa so sa dili pa ta mo biya or mo signing off, sounds ako ni nagpa-shoutout dari number 1 na siya. Shoutout kay PB Makanim. Shoutout kay PB Makanim. Shoutout sa iyo. Shoutout rin kay Ria Makalipay Tuknoyang. Ria Makalipay Tuknoyang. Shoutout sa iyo. Tsaka kay Wilden Bansag.
Shoutout sa'yo. Carmela Villarte. Shoutout sa'yo. Kayla Banghanoy. Harold Inad. Shoutout sa'yo. At shoutout rin kay Boy Butingting. Ayan, kaklase ko yan dati. Kay Boy Butingting, Sir Kurt. At saka kay Dangdang. And the last one is kay Hana Babes Parba. Shoutout sa inyo guys. Yan na po. That's all for today.